Dahin ko din mga maring. Muni among kubo mga maring. Muni. Ugaw na kaayo. Kani siya nga kubo overlooking gyapon ni dito sa daloob. Ang hinlo takay. Ako lang i-feather duster. Hinlo kay din kay. Bugnaw kaayo. Pero karon init man ang panahon. Init po siya pero at least hangin.